Sudunga nga tong dakbayan nang inahanglan ug tabang. Nagbaguod sa kadaghan sa kalisod nga kisaguban. Untai na nato ni pasagdan, walay di masulbad kung tanan, magkahius lang sa pagpagkamana. Alang sa usag-usa, kita ragyud ang atong kaluwasan. Kayang gahom anaa sa katawan, kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay ang magdayo, kita ragi hapon bay. Kinsa pa man di ay. Mass intentions offered August 17, 2020, Monday, 6 p.m. online Holy Mass. Petitions: complete and spiritual healing and fast recovery of Father George Militante, Jacinta Patalinghog, Abangan and Aranzado families, Manilin Roldan, Father Felix Forlan, Jose Emmanuel Guatilara, Trinidad Acuba, Walter Dijos, Francis Sentia, Arnold Piner, and Ampi Arcos, Angeli Bano, Valdevera, Willie Ligayo, Dr. Emil Haka, Eugene, Samuel, Juju, and Bernadita, Wilfrido and the entire family, Mrs. Aquilina Dotilios Vidal, Sandy Lane, Ivan Endrena, Estrelita Nacorda, Dominga Chung, and Sergio Ocañada. To pass the board exam of Francis Carlote Lecaba, safe pregnancy and delivery of Consolacion Inclino, for good health, deliverance, conversion, and protection, enlightenment, safety, holiness, and blessings for every member of the clan of Juvenal and Carmen Osorio, Eugene Inclino and family, Reneldo Bocado Jr., Dennis Ana Leonila, Denise Marie, Dennis Teresios, Dennis Lionel, Dennis Bernados, Cabilan and Villamor family, Rudy and Hazel Bellamor, Brian, Carlos and Jane Bellamor, Maria Concepcion, Carl Hines, Rosemary, Andrea Bauer, Juliet and Carl Piras, Eddie, Daris, Crisilda, Haka, Kabangitan, and Lim family. Paulino Jr. and Filipina Abisha and family, Roger Chai, Chisa Cristil, Fitz, Arthur, Renz Willard, Faith Ann, Reinhardt, Franz Zafena and Cabonila's family, Kimberly Blanco. For good intentions of Maria Divina Endrina and Mrs. Aquilina Vidal and Gaudincia Texon. For guidance and enlightenment of Esther during the exam for the certification of American Board of Internal Medicine. Success and abundance of newly started business, MMA's Sweeties. Birthday of Ivan Endrina. Amor Barangan's promotion will be granted. For the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving for all the graces received by Lantexi family and Lauro Caluza Sr. For all the blessings and graces received by Arnold Piner, Maxine Lord Abadia, Nalwin Castro, Mary Rosuela del Campo, Marlo Castro Ruela, Castro Clan, Tesing family, Aldwin Inclino family, Divina Bocado and family, Enriquez family, Gloria Likin and family, Suggang and Texon family, Boy and Joy Haka, Elizabeth, Camilo, Christine, Maria Luz, Messina family, Balanga family, Chito and Grace Galang, Enclino family, Lolita Pais, Rodolfo Enhente, Inocencio and Ramon Tuyugan,
Mr. and Mrs. Paulina Abisha and family, Dayag Hain Kadto and Frente family, Mays G. Jane Magsanay, Laurentiis family, Cabonilas family, Tumakin family, Ging Bautista, Mela Villaraza, Jason and Bibin Berang-Birang, Loreto Chu, Maria Nancy Chu, Cherry Jane Chu, Oliver Jan Chu, Rostom Gader, MMS Suites, Angela Mary Lapenoria, and Tabuada family. Birthday of Porperio Labrador, Franz Safina, Evangeline Ibuna, Fritz John Earl Arisgado, and Nina Maribao. 50th birthday of Meticia Nator. 49th birthday of Silix Goria. Mass Souls, Ernesto Pabriga Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Ninita Kabangitan, Rinaldo, Cesar, Giancarlo, Michael Naon, Juanita Mateldi Joel, Fe, Celas, Diopelo, Crispin Jr., Alex, Paul Anwar, Belyerial. Birthday of the late Bonifacia Anding, Alfredo Perpetua, Leonardo Sr., Mauro Anbanuila, Shalani, George Sr. and Jr., Ninita, Edmondo Clara, Selveria, Romolito, Remo Becturi, Fernando, Eloterio, Bidasco, Candido, and Lydia Eugene, Jesus Elizabeth, Jemmy, Remy, Lee Fong, Crestituta, Betes, Tomasa, Servilia, Lazaro, Bernardino, and Ana Corita, Ronaldo Marquez Manoreña, Zinaida, Candelaria, Daniel, Eva, Rolando Jr., Maria, Faustino, Carlos, Crisanta, Pedro, Nicolasa, Artemio, Rolando Jr., Orlando, Emiliano Jr., Raimunda, Fructuoso, Rebecca, Atorne, Paterno, Belciña Jr., Arturo Conte, Agnes and Nieves, Josipos, Peregrino, Imi, Dioscoro, Concepcion, Manoriña, Yuniano Jr. and Sr., Maria Fe, Rosalina, Narcisa, Jose, Mili, Maria Rosario, Catalino, Felomino, Gregorio, Magdalena, Jose Raul, Ninita, Orlando, Alejandra, Jesus, Dax, Francisca, and Maria Corazon. Praxidis, Julian, Paz, Emilio, Alipio, Jesus, Gloria, Joseph, Ines, Sereno, Sedney, Brehida, Antonio Sr., Margie, Praxidis, Joseph, Paz, Julian, Alipio, Magdalena, Imis, Epipania, Justina, Segundina, Emilio, Antonio Sr. and Jr., Venancio Sr., Enriquito, Lucea, Leon, Jose, Rinaldo, Roseng, Felix, Robincio, Dining, Albert, Opilia, Eduardo, Loisa, Api, Ani, Lino, Cecilio, Radaza Sr., Pat, Divino, Lauro, Mayet, Sabiuna, Feli, Cura, Domoran, Felicitas, and Alex Flor. Ana, Isabel, Quintin, Josephine, Estefania, Alberto, Guillermo, Rodolfo, Bonifacio, Ricarda, Candida, Angel, Inocinta, Melinda, Berhelia, Eustaquio, Felipe Laurente Sr., Florante Laurente, Pia Ubas, Jesus Filósofo, Joy Pilesopo, Saturnina Corbeta, Gina Paredes, Christine Laurente, Paciencia Laurente, Gina Joy Boy Ponciano Tabar, Lolita G, Biolanda, Ismael Sr., Chodoro, Dioscuro, Jeffrey, Elsa, Isayas, Lilia Asuncion, Juliano, Rodolfo, Alexander, Romefil, Rodel, Beatriz, Luz, Los Biminda, Seferino, Adriana, Dominador, Inday, Brigida, Elina, Mario, Ana, Marcelino, Daniel, Natalia, Dominador, Juana, Damiana, Bebencio, Tiempo, Porita, Villaraza, and Cirilo Villaraza Jr., Gerald Laudi, Demosthenes Fernandez, and Marily Estiba. Vicente, Narcisa, Roman Candido, Natividad, Rogelio Boy, Paulina, Alberto, Lydia, Joselito, Brian Jake Amat, Ricardo Arias Jr., Guadalupe Arias, Nicolasa Biton, Antonio Arias, Leonila Arias, Ridinic Aton, Rinaldo Aton, Angelito Bracho Córdoba, Felman Avella, Peter Laude, Macario Alison, Esterlita Alison, Heidi Alison, Macario Alison, Rosalie Ponseca, Domitila Person, Ebmidjo Aniban, Fedelina Mamugay, Samuel Carretero, Maximiano Cabido, Arcinia Cabido, Hilario Gabotero, Marilana Gabotero, Claudia Aniban,
Enrico Aniban, Lucia Carretero, Honorato Crestita, Santiago Loreta, Fausta Melania Gabriel, Rosita Erlenda Consorcia, Ben Antonio Rando Sr. Felimon, Reno Dani Stephen, Iri Pipi Peyo, Alan Shane Piring Pina, Engineer Ortez, Captain Ampo, Captain Sanchez, Captain and Justin Paul, Justino Paulino Jr., Solidad, Yoligio Rinaldo Nicolasa, Paulino Sr., Sergio Maribao, Beatriz, Desi, Melito, Guring, Minda, Catalino Sr., Hermogines, Winnie, Biti Peria, Sopronio Andalina, Rebecca Sanchez, George White, Marcelito Pacaldo Sr., Guillermo, Jeffrey, Felix, Rosila, Francisco Sr., Josepina Riza Genaro Santiago, Mary Grace Natividad, Generoso Dapina Ipi Pastor, birthday of Prince Nita, Marcelo Padigo, Rogelio Sr., Rogelio Jr., Marites, Mario Lucia Hilary Oliver Sr., Oscarlito Oping Maximo, Pascuala Angham Naida Crescencio Pacanya, Isabel Bonifacio Mateo Pablo, Miguel Benido Tita Alvarez. Inocentes Cristita Paul Brian Lebeta Joaquina Pipanya Eleuteria, Leonarda Juliano Beatriz Pitra Mahinsya, Pedro Jonathan Norberto Serafen Liling Fidil, Sapriana Juan Nioy Yotekia Piña Flor John Iver Birano, Leonarda Crescencio Crisaldo Alejandro Nicolasa, Natividad Orlando Dulcísima Rosario, Edelberto Comita, Jose Jesusa, Leliusa Sadagnot, Cesario Sadagnot, Shirley Sadagnot, Efren Agbuma, Marjorie Medalla, Julieto Santillan, Felipe Pansi, Vivencio Batulan, Miguel Dacua, Serila Dacua, Flora Dacua, Andres Dacua, Eustaquia Dacua, Gregorio Tabar, Erlinda Tabar, Julian Bohol, Roel Bohol, Sarbia Arander, Walter Bohol Sr., Rose Bohol, Gregorio Nacorda, Catalino Anisita Meridon, Bibi Boy, Priscilla Herbert, Marcelino Juana Florentina, Shelami Milagring, Franklin Felipa Vicente, Suzuma Seferina Vicenta, Francisco Elina Lelebet, Crispina Lolita G. Yolanda, Henry Zion Chodorica, Gerardo Sr. and Jr., Domingo Esmeralda Roberto Sr., Inocencio, Sixto Jr., Virginia, Teofilo, Emmanuel, Armando, Roberta, Calum, Perlita, Telma, Lorita, Virgilia, Carlos, and Rogelio Sr., Andres, Enrico, Rufino, Apolinar, Ayan Hamili, Francisca, David, Aurelio Sr., Roberto, Edelberto, Maria, Josepena, Pelotillo, Alfredo, Cornelia, Isabel, Eliotillo, Estrella Chuna Pasiana Buna, Yolanda Villazan, Wilfrido Villazan, Joel Villazan, Narcisa Benyalon, Daniel Benyalon, Augusto Binyalon, Perry Binyalon, Edelberto Binyalon, Saling Tirol, Ising Binyalon, Yotekia Magsanay, Pilahio Magsanay, Glory Magsanay, Bibo Tirol, Atina Binyalon, Cesar Benyalon, Celia Benyalon, Junior Binyalon, Rudy Sibolyen, Iling Rodriguez, Leoncio Jeronimo, Petra, Juan Jose Protasio, Tomasa, Esther, Lucia, Luciana, and Felicissimo. Rosita, Jose, Rande, Erlinda, Jacinto, Mosquida, Olipio, Binancio, Lucia, Garita, Fortuna, Geraldo, Daisy, Becenta, Rufeno, Quintin, Felipe, Rodel, Edwin, Junesio, Nemesia, Bonifacio, Lucia, Cecil, Marisa, Modista, Marites, Geraldo, Romeo, Baby, Mark Anthony, Pipi, Rufeno, Lucrecia, Florencio, Paquito, Vicente, Junesio, Albina, Pedro, Maureen, Hobina, Consela, Laurencio, Nemesia, Mark Anthony, and Maria Placebe. Onenio, Jurel, Angel, Felicitas, Mariano Ke, Dr. Ramon Arsinas, Judge Lee, Locio, Bongtan Jr., this is Vilmosa Guards and Clients, Pat Belciña, Orlando Sr. and Jr.,
Carlos Sr., Yunil, Marvin, Carmen, Alberto, Yotekia, Noe, Rachel, Asuncion, Pedro, Valentin, Edgar, Emilio, Cirelo, Acer, Christopher, Carmelita, Gregorio, Sebelino, Jose, Hermes, Fredo, Ropeno, Raimunda, Ireneo Sr. and Jr., Noemi, Renildo Sr., Elsie, Elpidio, Maria Victoria, Timoteo, Alfredo, Brian, Bernabe Jr., Sheila Marie, Angeles, Ramon, Jose, Jesus, Juanito, Eduardo, Julius, Basilisa, Francisco, Rosela, Catherine Arañas, Bernardo, Isabel, Manuel, Fructusa, Marcelo, Clito, Maxima, and Bernadita, Laurencio Tampos, Roberta Bacayo, Tuklis, Isagani, Lourdes, Lucrecio, Edwin, Charles Sogberg, Gaudincia, Rudnep, Cesar Losada, Michael Losada, Giancarlo Nimil, Juanito Losada, Matilde Melgar, Joel Losada, Fe Losada, Silas Omandam, Teofilo Salas, Crispin Causon Jr., Florencia Kabatingan, Wida, Nef, Elina Uping, Vector, Berting, Gore, Ines, Henyo, Tinay, Merto, Rita, Lalocha, Enigo Sr., Angeling, Jesus, Florencia, Bart, Bergie, Mike, Boy, Donato, Angelina, Paulina, Romeo, Nicanor, Cornelia, Rinaldo, Seferina, Tiborcia, Efren, Andres Jr. and Sr., Nolasco, Jocelyn, Carlito, Jesus, Peyo, Basilisa, Fausto, Rosario, Sergio, Lucas, Renato, Yoli, Yolina, Simon, Maria Fe, Heriberto, Marcelo, Dolores, Ricardo, Amado, Oldarico, Winifrida, Matias, Felisa, Aurea, Rodelino, Teofila, Cornelio Sr. and Jr., Jaime, Sergia, Felipe, Carlito, Silso, Ricardo, Nicanora, Pablito, Fe, Epipanio, Demetrio Sr., Bandilla, Erlinda, Edelberto, Romeo, Alfredo, Rinaldo, Cesar, Dominga, Haneli, Hospicio Sr. and Jr., Presentación, Erlendo, Porferia, Tomás, Carmen, Gregorio, Francisco, Ernesto, Maria Dominga, Main Ann, Rona May, Severina, Telesforo, Hinara, Placida, Pedro, Eulalio, Tranquilino, Alberta, Yotequio, Gerarda, Dominador Sr. and Jr., Guillermo, Honoria, Gregoria, Adelina, Patrocinio, Ernesto, Josipa, Ignacio, Amparo, Flor de Lisa, Zotico, Victorioso, Victoriano, and Luisa. Godofredo and Joscoro Kapangpangan, Juan and Eufronia Kapangpangan, Vicente and Concepcion Mangitngit, Pantaleon Mangitngit, Chusipos, Abayaf, Lilia Alatraca, Cecinando Sr., Constancia, Fervin Sr., Leonidas Nadal, Jeronimo and Lydia Distoa, Catalina Pusa, Baldomero Nadal Jr., Antonio Ayala, Olegario Madera Sr., Magdaleno, Rosalina, Abilino, Victoriano, Maria, Emilio, Jesus, Lerina, Eduardo, Gloria, Pedro Flor, Arturo, Shaishat, Mercedes and Eligios, Rolly, Julie, and Marciada. 7th day Novena of Anita Makaweli. 7th day Novena for the 48th day of Entantan. 4th day Novena for the 48th day of Nicolene Aricayo Sr. 9 days Novena for 40 days of Gloridale Argoncillo. 6th day Novena of Magdalena Sato. 4th day anniversary of Jose Navarro. 6th day Novena of Francisco Imbalsado. 2nd day Novena of Aurea Galan, Dionisio Mendoza. 6th day Novena for the 48th day of Lita Lumibaw. Birthday of the late Crescente Rica Plaza. 28th death anniversary of Roy Montemayor. Death anniversary of Paulina Bautista. Giuseppe Lucas Caballero. Sergio Somalino. Ronaldo Gonzalez. Marcia Bohol. Rene Quiamco. Belma Solomon. Yolando Monton, and Hilaria Bunyao. And all souls and purgatory, especially the forgotten ones, those who died of COVID-19. Uban sa mga bagong awit, ang
Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyong tanan. Maanaa usab kanimo. Mga igsoon, welcome sa atong Eucharistic celebration nining August 17 online Mass at 6 in the evening. Mga igsoon, I would like to invite you to present your personal family intentions. Lakip na ang atong mga parish intentions dinhi sa atong altar. Among them, good health and safety, protection of all our parishioners, frontline health workers and their families, seafarers and their families, Wilkris Appliance Corporation family, protection and spiritual strength of the families of Prima Cebu Badminton Group, Paul Kelly, Alberto and Criselda Lim, Pasita Ong, Kuki Uy, for the intentions of the Mondero, Cabanya, Kabatingan, David, Tuason, Tanhente, Villamor, Jereza, Salazar, Solon, Navarro, Pardo, Valencia, Ardiente, Claveria, Ruiz, Lopez, Caballero, Cornejo, Lee, and Villacastin families. Atong ihalad usab for those who are celebrating their birthdays, especially for Bert David, for Arlene West, for Claire Cesar, and Tara Matunog. And we also pray for the healing and spiritual strength sa mga masakiton, especially for Dr. Halimane Ranganath, Father George, Justice Poy, Jessie Lara, Delia Villacastin, Mylene Chay, Leslie Suliban, Lara Damole, Denisa Somaria, Gladys Reynes Velasco, Dindo Paradela, Lyndon Ruiz, Delen Gloria, Elena Bernasor, Flor Apape, Dr. Pasita, Rose Herrera, Gary Borelli, Camilo Guillen II, Welsha Vender, Nove Kim, Jeff Irene, Zara, Wilma Reber. Ug sa mga kalag sa mga nipanaw na, ilabina nila ni Lucita and Catalino Kabatingan, Father Richard Varela, Sister Cora Haka, Teresita Alvarez, Teresito Yap, Dong Lienos, Felipe Tan, Labrada Ko, Avelina Go, Arvin Cometa, Juana Valencia, Perpetua Tandok, Erlinda Nunez, Anita Makawili, Magdalena Sato, Ivan Nakar, Elpidia Abarintus, Amor, Jose Camelio, Macario Lomod, Intantan, Epifanio Hopia, Jose del Rosario Pardo, Dennis Delgado, Felicidad Alvarez, Praxedis and Evelyn Demilio, Teresita Humauas, and Jose Navarro. Mga igsuon, karon maghinulsol kita karon sa atong mga sala, aron andam kita sa pagsalmot ning santos nga misa. Isugid ko ang akong kasalanan sa walay paglimot. Isugilon ko sayon ka man nga kini alaot isa di lang sa kaayo mo kaluyan mo na o Ginoo tangan mga kong kasalanan ug ang kaluwasan na akong ipaabot ipakanaog mo. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. .
O Diyos, dalangpanan sa panahon sa pag-antos, kusog sa panahon sa kalisod, o kalipay sa panahon sa kasubo. Pasaylua ang among mga tao, aron human sa among mga pagsulay, ingon sa angay, makapahulay kami diha sa imong kaluoy. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, ug sa Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Giingnan na usab ako sa Ginoo, tao sa dili madugay, kuhaon ko gikan kanimo sa usa ka pagpamilok, ang tao nga gihigugma mo pag-ayo, apan dili ka magbangutan, ni muhilak, ni moagay ang imong mga luha. Panghupaw apan ayaw lamang pagkusga, ayaw pagbangutan sa patay, pagpurong, pagsapatos, ayaw tabuni ang imong naong, nimukaon ka sa kanon, sa tigbangutan. Busa sa pagkabuntag, gisultihan ko ang katawhan, o sa pagkagabii, namatay ang akong asawa. Sa pagkasunod buntag, gituman ko ang gisugo kanako, og miingon kanako ang katawhan, nganong gibuhat mo man kini. Unya giingnan ko sila nga miingon kanako ang Ginoo. Ingna ang katawhan sa Israel nga nag-ingon ang Ginoong Dios. Pasipalahan ko ang akong templo nga inyong gipasigarbo ug gimahal, ug ang mga anak nga inyong gibilin mamatay sa espada. Buhaton ninyo ang akong nabuhat, ug ayaw tabuni ang inyong naong, nimukaon kamo sa kanunon sa tigbangutan. Pagpurong kamo ug pagsapatos, ayaw pagsubok ni paghilak. Apan magniwang kamo tungod sa inyong kasalanan, ug mag-agulo ang usag-usa kaninyo. Si Ezekiel mahimong usa ka ilhanan alang kaninyo. Busa buhata ang tanan nga gibuhat niya. Inig kahitabo niini, makaila kamo nga ako mao ang Ginoong Dios. Ang pulong sa Ginoo, salamat sa Dios. Salmo responsorio, hikalimtan nimo ang Dios nga nagpahimugso kanimo. Tanan, hikalimtan nimo ang Dios nga nagpahimugso kanimo. Wala ikaw magtagad sa bato nga nagpahimugso kanimo. Hikalimtan mo ang Dios nga nag-anak kanimo. Sa pagkakita sa Ginoo niini, napuno siya sa kaluod, og sa kapungot alang sa iyang mga anak, nga lalaki o babay. Tanan, hikalimtan nimo ang Dios nga nagpahimugso kanimo. Taguon ko ang akong naong kanila, miingon siya, ug tan-awon ko unsay mahitabo kanila. Pagka mabalhino nila nga kaliwat, mga anak nga mabudhion kaayo. Tanan, hikalimtan nimo ang Dios nga nagpahimugso kanimo. Sanglit ila akong gipalagot sa ilang dili Dios, o gisuko ako sa ilang walay hinungdang Dios. Palaguton ko sila sa usa ka dili katawhan, sukon ko sila sa usa ka buang nga naso. Tanan, hikalimtan nimo ang Dios nga nagpahimugso kanimo. Palihog manindog. Hallelujah, hallelujah,
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Usa ni ana kahigayon, may usa ka batan-ong dato nga miduol kang Hesus ug nangutana kaniya, magtutudlo, unsa may maayo kong buhaton aron madawat ko ang kinabuhing dayon. Si Jesus mitubag, nganong nangutana ka man kanako kung unsa ang maayo? Usaray maayo, ang Dios lamang. Tumana ang mga sugo kung buot ka musulod sa kinabuhi. Siya nangutana, unsang mga sugua? Si Jesus mitubag, ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pamakak, tahura ang imong amahan o ginahan, ug higugma ang imong isig katawo, ingon sa imong kaugalingon. Ang batan-on mitubag, gituman ko kining tanan. Unsa pa may kinahanglan kong buhaton. Ug miingon si Jesus kaniya, kung buot kang mahingpit, lakaw, ug ibaligya ang tanan mong katigayunan, ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabus, ug makabaton ka og mga bahandi didto sa langit. Unya balik nganhi ug sunod kanako. Sa pagkadungog niini sa batan-on, milakaw siya nga masulubon, kay dato man siya kaayo. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daigon ikaw o Kristo, palihog manglingkod. Mayong gabi kanatong tanan. I found this quotation nga nag-ingon, some people create happiness wherever they go, others whenever they go. Buta sabot mga igsuon, may ubang tao kuno nga makahatag og kalipay bisag asa sila. Bisag asa sila daghan ang malipay. Pero napoy uban, malipay ka kung mobiya na sila. Kung mo goodbye na sila, malipay ka. Makaginhawa na ka, kay mas stress kaayo ka. Kung naa sila, murag magkinto ka sa ilang presensya. Ya, samot na malipay ka. Kung mahanaw na gyud sila, ug ma-RIP na sila, ug makaingon ka Mirisi, makaingon ka Mayra, kay murag kag naibtan og tunok, kay wa na sila. Pero ang pangutana mga igsuon, the question is, which one are you? Will people be happy if you are present, or you are gone, you are absent? Mga igsuon, atong gibasa karon nga ebanghelyo, we are reading from Matthew chapter 19 verses 16 to 22. Bahin kini sa usa ka batan-on nga dato, og nangita siya og kalipay. He was seeking happiness, he was seeking greatness, he was seeking eternal life. And I find this episode very interesting and very amusing. Ngano man mga igsuon, kay kining batan-on nga dato, he came to the right person and he was asking the right questions. Pero wa lang siya mag-expect sa tubag ni Jesus. O wa siya mahimuot sa tubag ni Jesus. Laliman ka, nagiingnan siya ni Jesus. Kay nakahibaw di ay si Jesus nga siya dato kaayo. O gi-challenge siya, lakaw, ibaligya ang tanan mong katigayunan o ihatag ang halin sa kabus. Kay makabaton kag ganti, makabaton kag bahandi sa langit. Unya balik og sunod kanako. Dili pa man siya ready. Dili pa siya ready sa pagbaligya sa iyang bahandi, sa paghatag sa halin sa mga kabus. Labaw pa, dili siya ready to follow Christ. Mga igsuon, if you look at Jesus, He is someone who creates happiness and peace wherever He goes. Bisag asa si Jesus, maghatag siyang kalipay o paglaom. Bisag asa siya. The problem here is not with Jesus, but the problem here
is with this rich young man. Ang problema, naa niining batanon nga dato. I realize, mga igsuon, no, reflecting on this parable, na kini di ang mga batanon, mga igsuon, many times, they find happiness in wrong places. And they look for happiness in wrong places. Unya, after trial and error, after many costly mistakes, diha na sila maka-realize what real happiness is. Mao na, mga igsuon, makaingon ta, nasa huli ang pagsisisi. Regret is always at the end. And this episode teaches us, brothers and sisters, that happiness is an attitude. Happiness is an inside job. You find happiness within us, within you. Happiness comes from you. It does not come from outside, dili sa gawas. That's why here I see the distinction between being and having, being happy. Mga igsuon, if you can't find happiness within you, you cannot find happiness elsewhere, outside. Because happiness does not come from your friends, even from your family, from the food that you eat, from power, possessions, prestige, or position. If you cannot find happiness within yourself, you will not find it anywhere. And so you create happiness. In fact, I believe you choose happiness. And that's why, brothers and sisters, reflecting on this gospel reading today, I'd like to give you 3 tips to be happy, or 3 secrets of happiness to look a B. The first B, be grateful. Be appreciative. Magpasalamat ka sa Ginoo. No, have that attitude of gratitude, brothers and sisters. Don't take things for granted. No, things come to us coming from the Lord. They are gifts from above. And so we have to learn to count our blessings even every day. When you count your blessings daily, you realize you have so much in your life, brothers and sisters. Even in this time of difficulty, even in this time of COVID pandemic. And if you count your blessings daily, it will create an attitude of abundance in your life. And you realize that God is providing you. God is loving you. He is taking care of you. Ug di gyud kapasagdan sa Ginoo. And therefore, focus on what you have. And I believe you will feel better. Because if you focus on what you are missing, you focus on what you lack, you will feel bitter, brothers and sisters. So be grateful. Second, be content. Be content with what you have. That's why I think we need to work hard. Be industrious. Live within your means and be proud of what you do. Be proud of your work. Save money. Be wise in spending. Live simply. Because I think you don't need to have much in your life. You just need to have the right people in your life. And these right people in your life, they will fill you with joy and happiness. People stay, but wealth will be gone, brothers and sisters. And so be content with what you have. They are gifts from the Lord. And third, be concerned, be caring, be compassionate like Jesus. We came into this world empty-handed. Wa gyud ta gida sa pag-abot nato nga ris kalibutan. Also when we leave, we will also be empty-handed. In this church, I have celebrated so many funeral mass in this church. I could not remember anyone in the coffin bringing something. Tingali gamay ra, rosaryuhan or cross or what else are they bringing?
no, kanang scapular, no, I see these things, but these are small things. I could not remember, no, somebody bringing diamond or gold. Di siguro nalay tugot sa mga pamilya, kay mahalon man na mga igsuon. But I think, brothers and sisters, no, we came into this world with empty hands. We will also die with empty hands. Look at Jesus. He lived poor. He died poor. But He made others happy. And He made others rich. He enriched others by His life, by His teachings, by His ideals. He made a difference in the life of people. And so, don't get rich with what you have. But usually, we get rich by giving away. And so, brothers and sisters, let us create by sharing our lives to others. And I think these are the 3 secrets, 3 tips to be happy. Be grateful, be content, and be concerned. Be a caring, compassionate person, and people will remember you. And this will be the cause of happiness in your heart. Amen. Palihog manindog, diha sa ngalan ni Jesus, kita mo sangpit sa amahan, ug moingon kita, kaluy-i kami Ginoo. Kaluy-i kami Ginoo. Nga ang simbahan sa tibuok kalibutan, musabwag sa pulong sa Dios, sa tanan nga nagkinahanglan sa iyang kaayo, magampo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami Ginoo. Nga ang mga nasod magpakabana sa tawhanong dignidad o kahiusa, aron sa ingon mopatigbabaw ang kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami Ginoo. Nga ang mga masakiton, nga nataptan nining COVID-19 virus, makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton, ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami Ginoo. Nga ang nangamatay, mabanhaw na taliwala sa kamatayon, magampo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami Ginoo. Atong ilakip sa atong mga pag-ampo, good health, safety, protection of all our parishioners, Marian devotees, especially ang mga frontline health workers and their families, seafarers and their families, Wilkris Appliance Corporation family. Mag-ampo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami Ginoo. Sa tanan nga nagsaulog sa ilang adlawng natawhan, especially for Bert, David, Arlene West, Claire, Shaizar, kang Tara Matunog, nga sila tagaag maing panglawas, bendisyonan sila sa Ginoo ang ilang mga pamilya, tagaan sila mga grasya nga ilang gikinahanglan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami Ginoo. We pray for healing and spiritual strength, asking our Blessed Mother, Our Lady of Lourdes, alang sa mga masakiton, ilabinan nila ni Dr. Halimani Ranganat, Father George Militante, Justice Poy Abarintus, Jessie Lara, Delia Villacastin, Mylene Chay, Leslie Suliban, Lara Damole, Denisa Sumaria, Gladys Reynes Velasco, Dindo Paradela, Lyndon Ruiz, Dalen Gloria, Elena Bernasor, Flor Apape, Pasita C. Rose Herrera, Gary Borelli, Camilo Guillen II, Welsha Vender, Nove, Kim, Jif, Irene, Zara, Sofia, Vilma Reber, ug ang tanan nga mga nataptan og COVID sa barangay Punta, Tisa, Labangon, Pardo ug Mambaling. Mag-ampo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami Ginoo. Sa hilom karon ipadangat nato sa Ginoo atong mga personal nga mga panginahanglan. Kining tanan amahan among gipangayo kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo.
Amen. Palihog manglingkod. Palihog manindog. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga magkagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, nangamuyo kami, dawat ang among mga pangaliya ug mga halad, aron kaming nasilutan tungod sa among mga sala, maluwas unta tungod sa grasya sa imong kaluoy, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa, uban sa tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit kami sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa wayhono nga himaya sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kaitaasan. Daigon ang nagaan, isangalan sa Ginoo. Hosana sa kaitaasan. Palihog manluhod. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa
aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kagalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabahaw, si Kristo, si Kristo, siya mo paliknganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diya sa gugma, uban ni Francis among Santo Papa, ni Jose among Arsobispo, sa tanang mga pari, tanang magtutuo, tanang pamilya nga nagsunod kanato online sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay. Hinumdumi ang imong mga anak, ilabi na si Lucita and Catalino Kabatingan, Father Richard Varela, Sister Cora Teresita Alvarez, Teresito Yap, Celeste Lienos, Felipe Tan, Librada Ko, Avelina Go, Arvin Cometa, Juana Valencia, Perpetua Tandok, Erlinda Nunez, Anita Makawili, Magdalena Sato, Aiva Nakar, Elpidia Abarintos Amor, Jose Camelio, Macario Lumod, Intantan, Epifanio Hopia, Jose del Rosario Pardo, Dennis Delgado, Felicidad Alvarez, Praxedes and Evelyn Demilio, Teresita Humauas, and Jose Navarro. Nga imong gitawag nga kanimo gikan niining kinabuhia sa pagbunyag, namatay sila uban ni Kristo, mabanhaw unta sila uban kaniya. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diya sa imong kaluoy, ilabi ng mga kalag nga among gihalad o gihandom ning santos nga misa. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, ang Birhen sa Lourdes, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ni San Juan Bosco, Saint Bernadette Soberano, ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag anak kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya,
hangtod sa kahangturan. Palihog manindong. Karon magampo kita sa atong langitong amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, inunua luwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo manang gingharian, ang damong ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyong tanan. Maanaa usab kanim. Ipakita ta ang atong panag-inig suunay. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanan.
palihog manluhod. Mga igsuon, mao kini si Jesus ang atong Ginoo. Siya ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa iyang bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo magdala kanato sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Atong himuon act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Palihog manindong. Magampo kita. Ginoo, nangamuyo kami tanawa ang among kalisod tungod sa kasakit sa imong anak. Hupaya ang imong kasuko nga angay unta kanamo tungod sa among mga sala. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manluhod. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need.
to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Amen. Prayer to Our Lady, Health of the Sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, Health of the Sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. San Roque. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Palihog manindog. Una sa tanan, daghang salamat sa inyong makanunayong pagsunod kanato ug salamat sa inyong pagsuporta sa atong online masses. Please continue to do so if you have been blessed by our masses. Kining during the weekdays from Monday to Friday, ang open lang for public masses is 12:15 noon, brothers and sisters. And I'd like to greet happy birthday to Bert David, Arlene, to Claire, and Tara Matunog. Happy birthday, enjoy your day, and God bless you. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaaw sa kanim. manalangin kaninyo ang magkagagahom nga Dios ug sa inyong mga pamilya, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dad-a ang gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios. Nabulahan kita karon sa iyang bendisyon.